Hamang manok, hamang kanding. Pilay ka buk yung kanding? Tulo ka buok mag-alana, nga mo na ilang mga itay di adiri uban. Ah, daghan na gud yung kanding. Yakan. Unsay tulo ka buk mag-ananak? Tulo ka buk buntis? Oh, nanganak tintungan. Duha, tulo, anak tulo, tulo, dapa. Ano yung mga itoy na, wala nagkanding na. Nagpilang usa ni? Unsa ni bower? Sila kay bukusay. Kisam ning gikan di ay. Dito na siyang ugangan man siya. Ah. Hagikan? Laki na, namoy balik. Apa palitan niya ta? Kay para atong kuanon. Oh. Relax, ayos yun. Kahawad ni mo, ay. Mati ko, ay. Pila unsa nang kandingan hinduta gud. Lagi. Kasi kani maayong pakuanon kay dagko siya ba pila ka na ka kilo kung Pila kilo ka nagtingnan. Buyon ta tong kandingan dito. Mo nga ni nga limpyohan to nimo. Himo lang balhinag baka sa pero koralon to nimo. kuralon. Katong kural magamit pa to. Itong mga kabi kuan. Sorry lang ko ni ato isulod. Dito. Gi. Mas dako siya kontra nila. Hidri oh. Ato na lang ka magbuhi kanding dito kay nay ako. O Lagi. Bagyo lang ato lang kukaon kay mulutaw gina. Kari hod ayo siya may dako. Relax kayo siya. Nabuyag yung kandinga oh. Relax kayo siya oh. Relax ito ay. Katutaon, hindi kay kapon atong na dito. Kato dito dagko to siya kay duha ra man All kita kami dagko kayo. Mas lingaw dito pero kani oh. Relax kayo. Tupayo sa o. Wala kay brown man to ay kanang brown sad ta. Brown siya tanan oh. Mura na sa kuan Amahan? ilang apo silbi apuhan. Ah. Dito. Brown man tong apuhan to. Unsa man imong pakaon bunyer? Sige lang ang kabalag natin. Na. Wa pa mahurot ang naper. Mangunom og anang mga kalibunan. Mga ayo yun. Ay mga Liwat sa iya inahan siguro ni. Kari kara dako siya. Kari dako na gyud kay mabuwa man na sa kabulan. Sa kabulan man rin. Naog, kanaog be, kanaog be, kanaog. Kanaog be, naog. Kanaog. Naog be. Naam na ang ngay galog. Na dito. Mga sila dayon. Dili oy sus kadtungan ning duha o man. Nakuan din ni kay gangod mo lamang pagkahuman nagpanganak ba sige lang silang matulog magyangod. Nya gakinto. Naulian man pud. Di daw ni sila kita dayon. Oh, di pagod. Pero bata. Na naman. Di maminaw kan. Dalo ko siguro ni ko dako. Dalo kay ka. Bago pa nay pila pa ni kabuan? Kabulan na na. Kari simana pareho. Kabulan na Asa? sa 29. Kani? wala pa semana. Oh, pay simana ba? Wa pa ni semana? Buyag mong lagi. Kadto ka na santo. Kuan, murag dulong pista sa kalugtan kanaong diha. Pila oy? Kani ginawahian di ay. 13 man dagway. Kani may kinausayan. 13 sa Pebrero. pero May kanaliwasan dito sa dalagi. Ibiyaan mo ni. Kani may dugay-dugay ng anak ko. Na may laki di na mo mangitag laki. Mangita paghihapon di pa man mo pa dayon. Dili oy pila pa ni kakuan. Mangita pag yun og mag-ulag na to ning tulo. Kani pila pa ni ka. Pila man kabulan ni mangulag sila kung kuan. Tuig dagway. wala pa bulan. Sa katong bait laki. Pod kanang laki nila oh. Paspas din ang kanding mo daghan. Paspas na sila. Saan ko Ay. spelling ani Kadaghan. body Kapaspasan. palit og uskapar. Mudaghan.